di daw siya ganahan anang feeling nga kana ganing kailangan pa ka magpaila-ila nga usa ka attorney aron respetuon ka or tagaan kag pagtagad sa usa ka government office. Kana kay Ano po niya nga pantay-pantay. gusto niya equal lang tanan. Di unta nga kanang pag mahibal-an na nga kay nagsuot na siya og ID, mahibal-an lang nga ay ano day ni siya kanang day ni siya kay ano day ay Atong tagong nguni kay basin kasuhan ko niya kon. Ana pa siya nga dito niya ma-tolerate ng mga ani nga batasan sa government employees. Ana siya nga walay nagsugo ninyo mo apply diha and to be blunt about it, kwarta sa katawhan ang nagpalamon ninyo. So tarungan na ang inyong pagpanerbisyo. Kani mag-abot sa ang uban ha, ang uban dilitanan ha. Dilitanan. Kana alas 8 buntag, in sila. Tapos magkapi-kapi pa, maulaton pa ang mga naglinya sa gawas. Kaya wa pa daw sila kakape. Pag abot nakatry ko na. nakakapi na dai no. Pagkapi ana, horot ng kape. Kuha sa katong blush on. Blush on. Nya na ma'am, kay sarado pa ang window ma'am. Humanan siya, fix na. Kuha sa Cellphone. Tanaw sa dito sa mga Facebook. notification. Kadali lang ha, kay sarado pang window, mag-make up sa ko. Pag humanat sa mga notifications, kadiyot lang kay mag-CR pa ko. Hangtod makita na bisa alas 8 min duty. Human CR na. Tanoy alas 10 na break sa ako. Agay. Kasabot man ta sa uban no. Dili man tanan, pero naagi uban. Naagi tanan day. Ano mga stricta jud kayo ba no? Oo, kanang mangutana lang ka tapos, wait lang sa kung sala, nangutana ra man ko. Pero pag mahibal-an nimo nga naa kay kuan sa kanang kanang kapit, para sa atong ingon siya nga pagsuot daw niya ID ay gitagong daw nga abogada og kuan oy. Usa na lang tong mga yano maluoy ko kanang magtan-aw gud sa mga nanay ug mga tatay nga wa baya na sila ang uban bayaan nang moduol sa gobyerno no. Kanang tahadok ayo dai kana bitang na-intimidate na daan. Ma-intimidate niya kanang siga-sigaan kag mata. Di na halos katingog. O kanang boses imbis mangutana pa ka di na lang kaganahan mangutana kay ay dili lang ko kanang ingon ana daghan kayo na karon I hope kining siguro ang ubang government employees karon na nagbaho man pero kung mabalikan ni ninyo mga kasama o kamo batong na ay family members nga nagtrabaho diha sa gobyerno pahinumduman lang pud nato nga what if no ibutang kaha nato ang atong kaugalingon sa sitwasyon sa uban no nga kung naa kay transaksyon diha sa government offices anaon pug ka tinuod